Bay lang, sigarilyo ba ito? Samo daan. Hindi kayo, pero lamin ang isa. Dali. Dali naman, malit na ta. Wala madiri ang guard. Sakto, wala tayo dito. Tara. Boy, ako na mo! Uy, usa pa mo da? Tara na. Boy, balik din eh! Oh no! Dali na mo! Naman guard! Kahin na mo din eh! Namu yan eh! Wala may ID card ka nabiling sa balay. Sigarilyo. Oo, kana, sigarilyo. Hey guard! Salamat guard! Salamat guard! Iskot mo mataan eh. Salamat to pagita nalit. Paminaw na ko si Ma'am ang malitron. Unsa ni oras oh? Ay nagsamba diha. Mas nindot gani din ta manulog. Ganit tol para mga tupa sa tambayan ba? Bitaw no, kana nindot kina nga plano. Dula sa kubil, kung wala pa si Ma'am. Moabot gayron si ma'am. Bantay jud ka, membargo ng cellphone nimo. Magbuot man ka. De. Ay! Mayon tanag malit si Ma'am no aron makapasi na tanin niyo ba? Mao gani pre no. Ganahan jud ko na atong classroom ba kay open area. Tay si ma'am. Nagdulat para ba kugrang? Pulungan na. Pagulat ka na diha. Kasi ka dito na human. Asa man inyong mga ID? Sa'yo paganis buntag. Nangasaba naman. Ma'am, wa pa gyud na print ma'am. Anyway, wa na'y problema. Today is your examination. Andam naman kaha mo. Pre, nabit-bit mo ko digo. Tanong si Ma'am. Good morning, class. Okay, everyone, please sit down. Thank you, Mom! Okay, class, ako nang ipanghatag sa inyo ha, yung test keeper. Walay mag-cheat. Cheat lang mo. Lalo na ikaw. Sugli ka mo escape sa eskwelahan ha. Answer ba? Isa ka dito. Pre. Wala ko sa mga kudigo ba? Answer ba? Iyan na ba? Tay, ako di masiro ano nga exam nun ba? Di ba na ako sa inyo ha, nga walay mag-cheat? Kamutanan, atos principal office. Oh, no! Lakaw na! Wala mo ko na pakikyan mo. Di mo pang... Dito mo sa principal office. Dito, para matagam mo. Ito ba? Bitaw mo ninyo. Sige, tagaw mo mo kayo may pagkakyan. Kakulat. Balak ko kayo mas kakulat. Ano ba? Unang sige po sa iya. Sir, excuse me sir. Bungol mo siguro si sir. Dito na ninyo. Sir. Nasakpan mo daw mo sa inyong maestra nag-cheat. Sila sir oh, nagkudigo. Tinone? Wala, mamina ka daw yung kudigo sir. Kinasakpan naman may. Sir, hatagay may gisa ka chance survey. Kusaban mi sa mong ginikanan ni sir. May chance! Patawag na ko inyong mga parents. Ugma na yun. Nag-cheat mo mo. Panghilom mo ha. Panghilom. Sir, naranay ako ang kudig sir. Wala mo ko nakagamit. Saan man eh? Ano na eh? Uy, murag. Busy day ko ugma. What? Sayang po ni. May nalang pang-alak na po. Sige, talintin na lang ito ninyo. Yes! Bakit ko sa inyo? Ako'y bahala sa inyo. Kuya, pero, mamunsa mo ta. At ito sa pagbayan! Go! Oh.
ka-freeze ko sa hangin. Magkawag yung problema diriya ba? Unya, unsa pa may atong ipaabot? Saman, G? Tara na! Yawan Costa! Naman mo eh! Oh, kalimundot kayo ng balay, no? Muna'y balay ni Blissy? Maulagi daw, dato kay sila. Uy, si Blissy oh! Uy, mga pre! Ali! Uy, pre! Ali! Pre! Kumusta, pre? Mag-shot na ta! Tumigay! Nakalang ay! Kani, imuha na po niya! Oh! Gili na ko! Tubig. Sikit kayo si Blissy sa ko. Murag di na ni maayo ba? Nga naman di ay! Shot! Paraigan! Ay! Suko ka, pre? Ikaw ba? Nagduda na yun ko sa imo. Daan pa lang, bakla yun ka. Magbuot day ka! Magbuot yun ko. Kay kabalungan mo nga, di ko ganahin yung nana. Magbuot man ka mo! Bakla mo gano'n sila ko na si Bomski o ka na si Jerome o transwoman mag-ainak. Hindi mo doon! Guwapa mag-ainak ka! Bayot day ka? Ikaw, bayot day ka sa una. Pre, bayot mo day ka, pre. Muna yung ganahan ka magsukdan na ita sa CR. Ikaw! Dili ko bayad pa rin! Astig na ko oh! Panghawa mo, Dre. Ikaw, panghawa mo. Di ko ganahan sa inyo, ha. Panglakaw mo. Panguli mo! Ayaw pre! Ito sila pre! Panglakaw mo! Judgmental! Kung gusto ka respetuhan, respetuha sa me. Panglakaw mo, panglakaw! Wa mo yung mga respeto, ha. Iisip ka mong tunay na barkada ba? Wa ko'y barkada ngayon, ana, pre. Panghawa mo, Dre. Okay ra ka? Siguro, pre, mali gyud to na ako. Pero dawaton na lang gyud na ako kung unsa gyud to sila. O gini tama nga desisyon pre. Unsa pa may mong gipaabot? Abtuan na sila.